Aron mas mahiyusgan pa ang proteksyon sa mga PDL kon persons deprived of liberty, gihimo ang laing vaccination program sa Mandawi City Jail. Ang report ni Nico Sereno. Mga kawani sa City Health Office mo ay namakuna sulod sa Mandawi City Jail. Target nila nga mahatagan og booster dose ang mga persons deprived of liberty. Gawas niini, gipanghatagan sab og first and second doses ang ubang bag-ong na priso o bag-ong nakomit nga mga PDL. Giban-aba ng kapin sa 90% na ang nabakunahan sulod sa prisuhan. Almost monthly sila sa nagkandak. Mapasalamaton gani ko sa local government tungod kay sa suportang nagihatag nila diri sa pagbaksin. Every time na i-vaccination nga request namo, manhilayan ang taga-local government. Gihangop sa jail warden ang maayong koordinasyon tali sa health officials sa pagsiguro sa kaluwasan sa ilang mga PDLs. Ang BJMP misubay og protocol kung dunay makitaan og sintomas sa COVID-19. Ang ilang isolation facility nga temporaryong istaran sa mga bag-ong PDLs atua sa bag-o nila nga building sa Barangay Basak. Samtang nabalik na sab ang dalaw sa maong bilangguan. Apan no contact visitation kini kay aduna ray lugar kung asa kutob ang pamilya sa PDL. May espasyo nga ihatag kanila apan dunay harang nga plastic. Hinuon magkadungganay ra sila kung mag-inistoryahay og magkumustahan. Na may division gi-provide para na sila privacy gihapon nga mag-inistoryahay silang dalaw. Scheduling sa dalaw ninyo? Schedule tungod sa atong number of PDL, limited sa nang atong number sa area sa no contact visitation. So we will schedule kung unsa nga dorm. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.